in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 30 ka pamilya nawadan og Pinoy-anan tungod sa sunog sa Makabalan, Cagayan de Oro City. Pipila ka mga pansyon sa pampublikong sementeryo sa Maragusan, Davao de Oro. Gipang bakbak. Sa detalye sa atong mga balita, na makwit sa covered court sa Makabalan Elementary School kagabi ang ubang pamilya nga naapektuhan sa sunog sa barangay sa Cagayan de Oro City kagahapon sa hapon. Ani ang report ni Maricel Butardo. 1:40 kagahapon sa hapon nadawat sa mga bumbero ang report ug dayong girespondihan ang sunog sa Block D Accretion Makabalan sa Cagayan de Oro City. Tulo ka balay na ang gilamoy sa kalayo pag-abot sa mga bumbero. Sig-iyag luwas sa ilang mga gamit ang mga residenteng nasunugan. Ang uban nitabang nagsabwag og tubig. Duna say nitabang sa pagbira sa hose sa mga bumbero. Dunay pipila kanila nga nanigurog luwas sa imahen sa Santo Niño. Samtang ang uban, igo na lang nihila. Ug aron malikayan ang pagdaghan sa mga balay nga maapektuhan, gisaka sa mga bumbero sa ikatulong alarma ang sunog. Pasado alas 5:36, kun halos 2 ka oras pa ay nagdeklara og fire out ang mga bumbero. Ang area gilid sa dagat, usuging hangin, impact pagtira sa ato ang pressure mabalik. Yagi mabalik ang pressure sa hangin. Like materials ang karaghanan, and then ang gawad sa kurente, ubos na kayo, moto ang atong first responder, na kurentihan ang fire truck, na namatay ang makina. Salamat na lang ang pump nga motor ni Under pagyapon. Matod sa Bureau of Fire Protection, 20 ka balay ang nasunog atol sa hitabo nga nagsumikad sa balay sa pamilya ni Virginia Dulundunan. Padayon pa nilang ginaimbestigahan ang hinungdan sa sunog nga gibana-banang mukabat sa 1.4 million pesos nga structural damage. Samtang sa covered court sa Makabalan Elementary School na natulog kagabi og posibleng temporaryo una nga magpuyo didto ang ubang mga nasunugan. Pasiuna nang naghatag og ayuda ang lokal nga kagamhanan pinaagi sa City Social Welfare and Development kon CSWD kagabi. Ang among gihimo gihatagan mo sila og kuan community kitchen, dayon tagaan naman sila og mga non-food items nga magamit nila panahon nga magluto-luto sila, no? Na sila kalbiro, na sila dining kit, na sitiro, hapol, pagkaon. Ginaproseso na sab karon sa buhatan ang tabang pinansyal aron makatukod pagbalik sa ilang balay ang mga pamilyang nasunugan. Maricel Butardo, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nahimong hisgutanan sa social media ning bag-ulang ang mga pansyon sa Maragusan, Davao de Oro nga gipang bakbak nga gikatingad-an sa mga residente sa lugar. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 30
Nahimong hot topic sa mga netizen niadtong pitsa 17 ang Facebook post ni Edward Illurin Jr. kabahin sa gipangbakbak nga mga pansyon sa pampublikong sementeryo sa Barangay Mapawa, Maragusan, Davao de Oro. Unang namatikdan ni Edward ang bustot sa pansyon nga duol sa pansyon sa iyang namatayng amahan. Ug diha misuroy siya sa sementeryo, namatikdan niya nga dili lang di ay ang pansyon nga duol sa iyang papa ang dunay buslot. Pawante sa kong papa dito sa pagtubong. Yan kung kuhan na buntag tayo alas 5. So yung tao ito 20 ang mga pandungan na ng alas 9 buntag ang pagtugot. Yan nasiplatan ako nga dagdan magpangag dito nga. Nakaabot sa barangay ang insidente ug sa ilang pagsubay, dunay 27 ka mga pansyon nga dunay bangag. Matud ni Kapitan Mark Anthony Pilare, posibleng mga miyembro sa kulto ang nagbuhat niini, sanglit ginagamit nila nga anting-anting ang tuway-tuway sa tao nga namatay na. Ang kuha na mo, gibuhat mo sa barangay, ano ba lang sa mga kapulisan sila, mo ipamonitor o sila nagbuhat, o niya kami sa barangay, ang katong pansyon nga, may disiti ka mo kung ipa-repair. Niya mga tao, niya mo kung ikuan niya. Atuan ninyo ang inyong mga namay mga lubong mo dito para ma-check ninyo kay daghang kayong ipambangagan niya pansyon. Ang barangay NIINI gasto sa semento nga gitapak sa mga bangag sa pansyon kagahapon. Matud sa mga residente sa dapit, ikaduhang higayon na nga dunay gipang buslutan nga mga pansyon. Ikaduha na daw ni tabo pero dili daw siya ingato ka daghan yung tayo ipambuslutan. Ikaduha na daw pero grabe daw ron kasi nang nagbuhat mga. Okay, sir. Matulog na gudang sa katao. Ay, ang kuhan ng mga tanaw na ko sa bangag, mga kanang nakabaong. Aksyonan man nila nagdukduk yata. Nabuhat, manggol, di ako magli-li nilalong niya. Ako bang pansyon ay kuhan, garbage bag. Amo daw kasi kihingo siguro nila galang kihingo na galang wante siguro nila balik eh. Tungod sa nahitabo, plano sa barangay nga butangan og solar lights ang sementeryo, labi na kay ngit-ngit sa dapit panahon sa kagabion, aron mataha sab ang mga muhimo niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Duha ka mga kumander sa rebelding New People's Army ug upat ka mga kauban ng miyembro niini ang nadakpan sa mga sundalo sa 58th Infantry Battalion ug kapulisan sa Police Regional Office 10 sa Barangay Umagos, Lagunglong, Misamis Oriental. Nadakpan ang unom human sa sunod-sunod nga operasyon sa mga otoridad. Ang mga dinakpan, miyembro sa Sub-Regional Committee North Central Mindanao Regional Command. Nga gipang-ila nga sila Jemar Hilogon, Robencito Hilogon nga parehong naghupot og taas nga posisyon sa kalihukan. Jobert Hilogon alias Django ug mga kaubanan niini nga sila alias Alice, Jocelyn ug usa ka minor de edad. Gisikop ang unom tungod sa mga kasong kidnapping ug serious illegal detention. Gitug-an usab sa usa sa mga dinakpan kung hain nila gitaguan ang mga armas ug apil kini sa na-recover sa mga otoridad nga gilangkuban sa usa ka M14 rifle, Garand rifle, AK-47, duha ka mga rifle grenade ug assorted nga mga bala. At tangi! Bagong opisina sa mga pulis gitukod sa Barangay Los Amigos, Davao City. O drone camera nga gisukbitan og illegal nga droga nahagsa dool sa Davao City Jail. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nangita na og laing alternatibo ang mga motorista sa Davao del Sur aron makadaginot karong halos matag semana na ang pag-usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Kini na ikawalo nga sa gunsong semana nga misaka ang presyo sa mga produktong petrolyo og pinakaulahi kagahapong adlaw. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Halos kada semana ang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo dinhi sa Davao del Sur. Sukad adlaw Martes, misaka na sa kapin 48 pesos ngadto sa kapin 57 pesos ang presyo sa matag litro sa diesel. Samtang kapin 62 ngadto na sa kapin 65 pesos ang presyo sa matag litro sa gasolina. Apan gilaumang mulungtad pa hangtod sa bulan sa Disyembre ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Siguro na nasa mga 10 to 13 pesos siguro, sir. Oo, kay every week, sir, dahil 1.50 man ang nag-increase karon nga week good, sir. Tapos sa gasolina, sa last week, sir, is 1.80 ang i-increase na mo, sir. Tungod siguro na sa excise tax daw, sir. Unya, hanto December naman daw ning increase na to karon, sir. Nadawat na sa mga motorista dinhi sa Davao del Sur ang kada semanang pagsaka sa presyo sa lana nga gilaumang kutob pa karong bulan sa Disyembre. Hinungdan, sila na ang nangita og alternatibong pamaagi kung unsaon nga makatipid sa gasolina. Gikan na yun sa 51 anyos nga si Rinaldo Banson nga tag 50 pesos na lang ang iyang tubil sa matag pamasahero gikan sa Barangay Suong padung sa poblasyon sa Ligo City o ganaa lang sa tag 35 pesos ang iyang singil sa matag pasahero. Mao nga igo na lang sa pagpatubil og halos di na paigo sa matag adlaw nga konsumo ang iyang kita. Pamasahero na mo niya isa duha ra karga. Ating tipira o na gyud pating paita gyud. Logi gyud. Daginot pagayon ko sa kuwang kabahin sa kuwa kay siyempre, mahal na kayong gasolina niya. Nakalitan mi aniro noy kay nitaas nagmayo. Luyo sa palayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Dunay mga gasolinahan nga gahanyag og mas ubos nga presyo itandi sa ubang mga dagkong kumpanya. Apektado sa gihapon ang kita sa mga gasolinahan karong panahon sa pandemya. Sa among sales ni ubos jud ni decrease, mas nagataas pa jud ang presyo. So naa jud siya concern epekto sa amuang sales, sir. Sa padayon unya nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, posibleng maapektuhan sab ang klitihan kay siguradong mangayo sa bugbahin ang mga driver o operator sa mga pampublikong transportasyon aron duna pay mabiling kita nga ipalit og sudan para sa ilang pamilya. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nasakpan sa mga jail guards sa Davao City Jail Annex sa Barangay Maaning Syudad ang SHABU nga gisuksok sa karne sa manok sa gihimong chicken pork adobo nga putahe. Laing SHABU sab ang nasakpan nga giluklok sa drone camera nga nahagsa sa usa ka lugar sa Barangay Maa og daghang pinuto sa pinaugang marijuana na signit sa drug bypass operation sa Davao Oriental. Ani ang report. Nasikop sa mga jail guards sa Davao City Jail Annex sa Barangay Maa ang duha ka mga suspect nga buot magpalusot og shabu sa mga inmates atol sa paabot activity. 15 ka mga sachets nga naay sulod sa gituohang shabu ang giluklok sa mga karne sa sudan nga chicken pork adobo. Gibana ang 32,000 pesos ang kantidad sa droga. Nadiskubrehan sab ang balor 400,000 pesos nga gituuhang shabu sa usa ka drone nga gituuhang nahagsa duol sa Davao City Jail, particular sa Purok 25B, People's Village, Maaning Syudad.
Mismong ang barangay Kagawad ang nagtawag sa Talomo Police Station aron isumbong ang na-recover nga shabu nga gidudahang ipalusot gihapon sa Davao City Jail. Sa Davao Oriental, malampuson ang gihimong Joint Drug Bypass Operation sa PDEA Davao Oriental Provincial Office, Mati City Police, Regional Intelligence Unit 11 ug Davao Oriental Police Provincial Office, human nila masignit ang 5 kilos sa gituohang pinaugang marijuana. Nagkantidad gini sa 375,000 pesos. Gihimo ang operasyon kagahapon sa Utosopurok H Sitio Bitan Agan, Barangay Dahican, Mati City, Davao Oriental ug nasikop ang suspect nga giila sa mga otoridad nga si Roy Binawi Malintad, 28 anyos nga usa ka mag-uuma. Sa Tagum City, nasikop sa tropa sa Regional Drug Enforcement Unit 11 ug Tagum City Police ang tigpayuhot og droga atol sa drug bypass operation kagabi sa Barangay Visayan Village. Giila sa mga pulis ang dinakpan nga sila Jade Cyril Krausus Fernandez alias Boss, usa ka mekaniko, og Darrell Lloyd Linganay Kakanando, usa ka empleyado, og usa ka babae nga si Anita. Nakuhaan ang mga suspect og usa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu. Gisugda na og tukod sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang usa sa modernong opisina sa mga pulis dinha sa Tugbok District ning syudad. Dakong tabang kini sa mga residente nga nagsalig pa sa pagresponde sa mga pulis nga na-assign dinha sa Mintal Police Station o galing dunay krimen. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpadayon ang konstruksyon sa ginatukod karon na police station sa 400 square meter nga luna sa Barangay Los Amigos, Tugbok District sa Davao City. Gilauman nga usa sa pinakadako ang proyekto nga 3 andanas nga opisina. 11,571,000 pesos nga pondo ang gigahin niini nga proyekto sa lokal nga gobyerno. Gidayeg kini nga proyekto sa mga residente o opisyal sa barangay kay dili na unya sila kinahanglan nga mudagan sa Mintal o galing dunay matigayong krimen sa ilang lugar. Nalipay kay mga na ang decision order dito sa Los Amigos, doon na ang police station, para sila makaresistay. Dapat nilang at doon, ano lang, dakong kalipay dyan. Na naan ka sila diya. Naay natukod nga police station dyan doon. Mato di Kapitan Roberto Balyarta, sa wala pa ang pandemya, kagubot sa mga kabatanunan ang kasagarang ma-report sa ilang barangay, hilabi na kung adunay mga kalihukan ang barangay. Gani, maputol na lang ang ilang programa tungod sa kasamok. Relocation na to, no? Patuloy palayo ng kapsaygal itaway kung mutalayo ni siya. So, kita mangyaro ng mga benepisyo. So, nagkakaroon ng mga investor o mga tao nga gusto mo invest sa kung para tungod kay tulay samok. Pebrero tuig 2022, gilaumang ablihan ang police station nga mao na unya ang ikat-16 nga opisina sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gibida sa lokal nga gobyerno sa Bansalan, Davao del Sur ug sa Digos City ang ilang sementeryo nga dunay pinasahi kun unique nga disenyo. Sa lungsod sa Bansalan, ginganlan kini nilang super ferry samtang libingan ng mga bayani ang sa Digos City. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy.
Dinhi sa 5 ka hektarya nga luna sa gobyerno, gibuksan ang pampublikong sementeryo sa Bansalan, Davao del Sur. Tungod na porma ang 6 ka bloke sa mga panteon nga daw sama sa roof deck sa barko, ginganlan kini sa lokal nga gobyerno nga super ferry. Dos andanas kini nga panteon din mokabat na sa kapin 300 ang gipanglubong dinhi. Kana lang ginahimuan lang gud nato na sila og pangalan kay ang tinuod jud ani nila ginatawag nila nig honeycomb. Ang kana din ha sa kanang bag-o na nga gihimo, gitawag po na muna og Super Ferry 1, Super Ferry 3, at least ma-identify sa mga tao kung asa dapitan nakalubong ang ilahang mga mahal sa kinabuhi nga ilahang gipangbilin nga sa tuang sementeryo. Gidevelop ang sementeryo, 7 ka tuig na ang nakalabay ug nagpadayon pa hangtod karon ang pagpanindot niini. Kung sa Bansalan, Davao del Sur, adunay super ferry ang gipangalan sa disenyo sa mga pansyon. Dinhi sa Digo City Public Cemetery, sama usab kini sa libingan ng mga bayani, kining kapin 500 ka mga krus, nga dekada 70 pa na nga matay ang mga gipanglubong sa ilawom niini. Mao nga gihimo na lamang kining remembrance sa lokal nga gobyerno sa panahon sa kalagkalag, apan didto na sa dakong krus magdagkot o maghalad usab sa kandila. Since 1960 pa na siya dinha. Wala na siya na tagad ba. Motong kada bunok sa ulan, ang tubig murag cup basin ba. Diha naga-standby, isa ka buwan di mahubas. Mao na siya ang amo arong gikalipay sa tanan pod nga mga nagpalubong diri. Wala pa'y gipagawas nga pahibalo ang LGU sa duha ka mga sementeryo. Kabahin sa ipatuman ini nga gabayan karong taliabot ang kalagkalag. Hinuon, gisabutan pa nila kini karon. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City, o Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 66 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!